ba? Sa nabidad ko kubusian niya sa ani. Eskwela ko sa elementary mo gini tabang sa kuha ba. Wadyo na ko talimting kamayo aning tawanan ni. Kul, laban lang kul. Nara ko diri andam tabang si mo kay tabangan ko nimo sa una. Ako'y bahala, ako'y sagot tanan sa imong pag-hospital karon. Tuman eh, asam ko mga pagkaunan eh. Tistingan akong isa kabalayo. Ayo, ayo. Oh, yun sa mana. Kinsa man na sige pangayo. Makalay, may formal lang. Sa may bakalo na sa tuang mamakalay maka na. Pwede ko mga pagkaon dakol. Ngayo daw pagkaon lang oh, luoy kayo ba? Asa din ginikanan anak ano na adto man na diri nga nangayo pagkaon. Napa may nabilin bahaw lang? Ayo na tagae mag-anad nag-adto diri Gutom na ko kol, mura na kog malipong. Dong, ato dito sa unahan kay adun may mahatag ni mga pagkaon. Salamat eh. Mangayo ko rin balaya bi, si matagaan pa ko dali Ayo, ayo. Ay, kung sa ato, nanuulan ng bata ay napamanday mas lisod sa mo Nay mo papa, pwede ko mangayo pagkaon. Pagkaon na dahil mong ito dong at tuon sana ko si Papa kay na ada pagkaon ito Pa, na mga yung pagkaon pa. Maglungag para ba ko, Lin? Kisa man na, Lin? Aman, Lin? Pero Long! Dayon, Long, alay dong! Gigutom na ko kol ba, ganina pa ko binastas. Asa na yung mamagpapalong? Wala na ko'y papa kol, akong mama labandira. Kaluuyan yung mulong pero maglungag para ba ko, Long? naman ko yung biskuit dra pa hatag mo ako siya kanaloy ko siya ha. Sige, sige, Lin. Pero paabot ng kadali, Long, ha? O, tara, na biskuit, oh. Pagtimo sa... Pagtimo-timo na sa akin, maglungag pa ko. Paabot sa tara. Luuyan na niya pa ay. Kung sa may sulod din ang sako ni Malong? Sulod rin sako, lataw plastic, para makatabang ko sa kumama. Kaluuyan din yung mata ko, pero nakatabang po kasi mong mama ba? Naglungag pa man ko, dira sa kulin. Lin, matay sa rin balay, kamanto sa kuguma. Ayun, ibiyay ang balay, ha? Luya sa papa oy bisan tiguang na naning kamot gihapon. Sige, nagdahin akong lawas, pero adtuon ako itong uma. Sagdi lang pa napag-graduate naman ko ni mag-college mabawi na ko ni mo pohon. Pa, amping dito sa uma pa. Uy, pag sinong Francis man yun. Diri up yun siyang yuta na kuyapan. Uy, Lin, nakita na ko yung papa dito sa uma. Na kuyapan. Hala, kailangan daw pala ng papa kaya straight niya daw ito mo. Ma'am, pero kailangan para maoperahan akong papa. Base sa iyang results sa CT scan, ma'am, abot siya 350,000. Dala na sa opera. Ha, asa mo kung mangita lang 350,000? Na pobre naman yung tawon ni. Sige ma'am, mangita lang ko paraan ma'am para maoperahan siya akong papa. Dok, naipasyente operahanan. Si Uncle Francis maday ni. Nurse, kana sa lang ni karon na Dok, karon na nag-refer diri Unsa ni na room nurse? Nasa room O3, Dok. Okay si Uncle Franz ba? Sa nabidad ko kubusian niya sa ani. Eskwela ko sa elementary mo gini tabang sa kuha ba. Wadyo na ko talimting kamayo aning tawanan ni. Kul, laban lang kul. Nara ko diri andam tabang si mo kay tabangan ko nimo sa una. Ako'y bahala, ako'y sagot tanan sa imong pag-hospital karon. Success jud ang operasyon ni Uncle Franz. Nurse, kani pasyente diri sa room 3 nurse. Ako'y sagot ani tanan siyang billing. Tanan. Sige, Dok, noted. Nurse, 150 na yun akong nadala. Pwede na maoperahan akong papa? Ay, ma'am, sa'yo pangalan sa pasyente, ma'am? Si Francis Trasmonte, ma'am. Ay, si Trasmonte, ma'am. Naoperahan na ni Doc, ma'am. Sagot na ni Doc tanan, ma'am. Ha? Isa na, Doc. Ay, salamat. Naoperahan na yun akong papa.